1 Corinthians chapter 3 verses 16 and 17. Ingon siya, don't you know that you yourselves are God's temple and that God's Spirit lives in you? God will destroy him. For God's temple is sacred and you are that temple. So Bisaya alom. 16-17. Oh. 1 Corinthians 3. Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha sa sulod ninyo. Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan ug kanang templo mao kamo. Sama na. Adaw ka kita sa sabot. Basta imo daw po ng templo sa Ginoo kay iya sa i-destroy kinsa to. Kinsa man ang templo sa Ginoo? Ha? Human swear. Yun yun. Ngayon siya, don't you know, nahibaw ba ka na ikaw o imong kaugalingon mao ka na ang templo sa Ginoo? Diin ang balaang espiritu nagpuyo kanimo. Ano siya na? Ano sa may na akong templo? Saan ang templo? Numero tanana. Siya nana. Ano mo siya? More pyramid. Si pyramid. Si pyramid. Siguro, ano sa may na-imagine mo templo ka? Hindi mo kita sa lidar, no? Kanang adto ko sa templo. Ang puanan. Sibahan. Nara mga templo. Di ba? Simong tanaw Korean mo bilang, kita mo adto sa temple, magdagkot sila kanila dito. Di man. Kunpuan sila dito, di ba? Mga monghe, mo adto sila dito. Kampo man natugod. Di ba? Yes. Di sa God's temple. Di sa kamo ang templo sa Ginoo, diin ang balang espiritu nagpuyo ninyo. So, kita man kuno ang templo sa Ginoo, ningon man siya nga kung naay muguba sa templo sa Ginoo, siya usab i-destroy usab sa Ginoo. Kaya ang templo sagrado, ang templo mao kamo ingon niya. So, kung mudawat na ka sa Ginoo, minaw mo, mudawat na ka sa Ginoo, ang balaang espiritu magpuyo na diha kasi kaninyo. Magpuyo na siyang lawas, no? Which is yung gitawag nga mo'y templo sa Ginoo. Puy-anan, diba? Puy-anan sa Ginoo or adto dito si Kristo ni adto sa templo sa una, di ba? Alam puanan, ano no? Kadungog mo na adto si Kristo sa templo, yan soko siya kay iyang gipanglabay kanay nang ligya dito, nay nagsugal, di ba? Nang hasi si Kristo iyang gipanglabay. Ni adto siya sa temple, dito mga tao nag-study about sa pulong sa Ginoo. Sagrado ka nga lugar, di ba? Templo. Matabas nakadungog mo na. So ningon man siya nga nahibaw ba mo nga inyo kaugalingon o kamo mao ang templo sa Ginoo di nagpuyo ang balang espiritu, di ba ningon siya once nga you accepted Jesus Christ as your Savior, siya na yung magbuot sa imong kinabuhi, you accepted nga sa lordship niya. Ano sa ano ang tawag Lord si Kristo? Tawag kag Lord, di ba? Lord niya para sa servant magyud, di ba? Sa panahon sa una mga English o kuan yan ng mga kita mo ng mga war sa una, Lord ay ilang tawag sa mga hari. Lord, ana, may king, Lord, ana. Ya. Kung mutawag kag Lord niya, meaning servant kaniya. Di ba? Once nga i-accept mo si Kristo, yung i-accept yung lordship, may mo na kang servant sa Ginoo. Ya. Ang Spirit of God lives in you. Kaya ikaw mo ko ang templo sa Ginoo. Di ba? Mao na itong ngingong gabi once nga ang Spirit of God mupuyo na diha sa imong kinabuhi, magsagad na siya og pagpanglimpyo. Di ba? Pulong sa unsay mga bati diyan nimo, di ba? Pulongan niya. Oh. Nya katong gidiscuss ganiyan udto, di ba? Natoy gingo nga mao gyapon ng top related to topic nga dili sayon o dili nindot ang imong feelings once na magsugod na sa pagpanglimpyo. Di ba? Kaya na ay mga bati sa imong kinabuhi nga iput yung ganyan into test para ma-develop to nimo nga kuan, di ba? Kung badan sa puton kay ka ibutang ka pero yung sitwasyon nga pini ka sa puton, di ba? So instead nga mao nimo once mo puyo ang Ginoo sa imong galing magampo ka nya magalamdagan nimo nahon na kanon na ka hinahin na mahinalam man mo adjust imong galingon hinahin adjust mo na ingon niya dire nga
ikaw ang templo sa Ginoo, diin ang balang espiritu gapuyo na nimo. Moingon niya. Kung naay nagplano nga gub-on, i-destroy ka, kay templo man ka, i-destroy siya sa Ginoo. So kung ino mo naon, kung naay nagplano nga unsaon kaniya, dauton kaniya, patyon ba kaniya, in mind lang, basta una naman di ba? Ang murder sa una kay kinahanglan i-commit mo ang crime para mahimo kang murderer. Di ba? Sa Old Testament, patyon sa nimong tao para mahimo kang murderer. Pero karon bisag sa una-una pa lang, una-una ka lang may patyon tuhan na naka-commit ang murder na, di ba? Suya ka, di ka sulti. Sa gitong bana, di ba? Di na necessary i-commit mo ang crime. Naguna-una pa lang kadaan, sugod na. Di ba? Kasa na kaliha. Gusto ang Ginoo nga cleanse gid imong mind nung nauna. Imong nauna og imong kasing-kasing. So ingon siya kisa to nagplano nga i-destroy ka. Ang Ginoo i-destroy sa sila. Kay secret, sagrado, sa sagrado. Sa may Bisaya sa Bana. holy. Sa holy pa na ako ni ang meaning ana is murag you are separate, separate kay gilain linain ka. So meaning mao ni siya ang naandan sa kalibutan, ikaw nalahi ka, which is ang imong standard dili ang standard sa kalibutan. Ang standard kitong standard nga gitudlo ikan sa Ginoo. Mao nang tawag huli ka. Balaan ka pagkatao kung ikaw nagasunod jud ka sa mando o sa gusto kabubuto sa Ginoo. Di ba? Pero kung ang imong gipakadyos ang kalibutan, standard sa kalibutan, dili bati man. You are not attached to the kuan man. Kanini ang sa lawas kung moingon ka imong standard kalibutan imong nauna Kristuhanon ka murag sayop imong napakita sa uban, di ba? May Kristuhanon ko pero ang imong standard gisunod sa kalibutan maayo man ko, di ba? Buutan man ko. Kinsa imong i-compare nga buutan ka, imong amigo siguro kay badlungon man siya. Pero ang standard sa Ginoo lahi ang standard sa Ginoo, iyahang standard atong sundon. Moningon siya diri nga God will destroy him, for God's temple is sacred and you are that temple. So, ikaw mismo ay gubay mong kagalingon. Di ba? Imong lawas is temple sa Ginoo na siya. Kung imo nang yaga-yagaan imong lawas, di nimo timanon, wa ka exercise. Wa ka exercise. Or ikabuang para nang uban. Nagpapadlong sila. Ilang gigamit ilang lawas. Baligya na ilang lungog, nga na. Ilang ipan ng templo sa Ginoo. I-destroy lang templo sa Ginoo. Ikaw mismo nag-destroy na. So kana siya mga siguro nakaibaw sila sa Ginoo, pero wala pa sila relasyon sa Ginoo, di ba? So dapat kanang mga tawhan na dapat ato lang paibawon. Natay kailam inana, ato lang inform nga ang Ginoo dili wala maglagot ang Ginoo niya. Kundi ang gikalagutan sa Ginoo ang iyang gibuhat nga kasalanan, di ba? Pareho na ng mga LGBT, wa man maglagot ang Ginoo sa mga LGBT. Kana lang mga binuhatan nga dili mao mo'y kalagutan sa Ginoo. Ingon nito siya sa English pa nga, I did not hate the sinners, but I hated sin. Mo'y ingon ni, di ba? Wala ko mo hate sa makasasala, kundi ang akong gusto yung hate ni. Lagot. Ang akong gikalagutan mo ang sala, dili ang makasasala mo yung gisulti. So mo nakikita mo ni templo sa Ginoo, atong i-take care atong kagalingon. Kinahanglan lang healthy lifestyle ta, di ba? Exercise, no? Proper diet and exercise. Ay lasa. Ya, di na to binuangan tong lawas. Tagang tusok sa dunggan. Tusok kang ilong, tusok kang dila, tusok kang ngabil, sa panang uban diha. Daghang kayo yung butangan ang lawas ug daghang mahugaw-hugaw. Templo na sa Ginoo, dapat imo i-care. Kay ningo mang Ginoo nga once nga na mo destroy nimo, i-destroy po niya. So kung ikaw mismo mo destroy sa mong galingon, so may tabuan na. Lago nagpuyo din sa sudang Spirit of God kay di dawat naman sa Ginoo, di ba? Dapat paano kita? Anang ato ning siman aning gisulti sa Romans chapter 3 verse 16 and 17. Nakita templo sa Dios niya ang balang espiritu. Romans 1 Corinthians 3:16-17. Ato yung timan nga ang balang espiritu nagpuyo nato, decide rin nato. So dapat nato i-care natong lawas kay mo. Ang lawas mao ang templo sa Ginoo.